Kamu nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu, kapartner mo sa balita o serbisyo. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglaka nga nabuhat na ug angay pang buhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasud sa kinatibuk-an. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Alright, good afternoon mga kapartners. Welcome pag-usab sa atong programang Serbisyo Kapartner ng Bayan diri sa atong CBN ng DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Sa atong mga tigpaminawan, sa online, sa ato ang mga talapihitan sa inyong mga radyo, uban pa mga platforms natakaron sa buhatan sa Department of Health at tungod kay isip kapartner nato sa atong programa nga diin every month mga kapartners doon natin mga discussion about health programs sa atong gobyerno, unsay mga ginapahigayon nila, unsay mga activities ato nang i-share pinaagi sa atong programa. And this time, karong adlaw, kauban na to ang Department of Health. Of course, bago ito magkalimtan na, kinihigala ka partner Jim Ray Biosa. Ubalik ko ninyo sa productive discussion nga atong pag-abuhaton diri sa ato ang episode karong adlaw mga ka-partners. O dito dugayon, welcome na to mga ka-partners, ang atong partner from Department of Health, ang focal person sa Oral Health Month Celebration, ulay lain mga ka-partners, si Dr. Edsel Rosius Villas. Doc, mayong adlaw, welcome sa atong programa. Mayong adlaw ka-partner Jim, o mayong adlaw sa tanan nato nga tigpaminaw sa atong programa. So mayong buntag ug maayong National Oral Health Month ka-partner Jim. Yes, so you've mentioned about the Oral Health Month, Doc, kabalo daghantay mga activities kay yearly naman gini siya sa atong mga tigpaminawan, yearly ni activities. And of course musigway lang kuno kay naibalita sa una nga Filipinos daw dili gid particular sa oral health kay amot natay thinking I don't know kung culture ba siya or there's something about character or attitude sa mga Pilipino nga nihit kaayo bisitag klinika sa mga dentist particular sa pag-atiman sa ato ang oral health nya usahay pa gyud kay murag dili kay take it for granted gyud I don't know kung nausab na siya nga perception pero sa mga previous pa siguro na but ato nang hisgutan together with Doc bago na to hisgutan Doc ang Oral Health Month celebration ato tang hisgutan ang oral health sa mga matag Pilipino. Kumusta sa pagkakaroon year 2026, kumusta na ang monitoring ninyo labi na sa oral health particular diri sa Central Visayas? Ang oral health program sa Department of Health atong ipaklaro sa ka-partner Jim nga naagyud gitawag nato nga oral health program usa sa mga programa sa gobyerno kay pareho sad nga ang oral health wala kaayo gitagaan og importansya sa mga katawhan sa gobyerno pud sa una wala gyud kaayo oral health program nga gi-promote para sa ato ang mga katawhan but karon ka-partner Jim na ate oral health program naa ka na sa inyong mga lungsod sa atong mga syudad. So akong gina-invite sila to visit your city health offices, your rural health unit kay naagyo dito ang oral health program. So sadly sa atong last na national survey on oral health duha gyud ni ka mga sakit sa ngipo sa baba ug ngipon ka-partner Jim nga gina-concentrate nato sa oral health program. Ang gitawag nato nga dental caries or pagkadunot sa ngipon sa Bisaya or ang gitawag nato periodontal disease or ang kanang daot na nga dili lang ang ngipon kundi ang gums niya nga problema mo na periodontal disease. So sa atong latest na national survey on oral health na 2018 pa ang na-publish natay 72% nga mga Pilipino nga naay dental decay, dental caries ug natay 50% kanay periodontal disease. Nagahulat kita karon sa ato ang 2024 nga survey na dugay-dugay lang siya so tungod kay nadugay nato og adto sad ang Mindanao kay national man siya nga survey. Then we can also compare that data
ka-partner Jim kung nisaka ba siya or niubos. Especially nga ang survey on oral health nahuman pud siya, nga nahuman pud ang ato ang pandemic. Kaya atong data sa pandemic 2018 pa man ang last nga data sa ato ang oral health. We mentioned about this, I think top 2 no sa mga problema gi atubang karon. Unsa yung mga common reason ani Doc? Nganong ang mga common Filipinos sinati gun ani. So muuna gyud ta sa dental caries kay usahay mo gud ang dental caries kung grabe na siya moabot mo gud siya pod sa periodontal disease. Bali ang periodontal disease kung ang mga structures na nga naglibot sa ngipon na ang madaot, gikan gyud na siya pod sa pagkadaot sa imong ngipon. So kasagaran tungod kay hilig tag mga tamis ka-partner Jim. So most of the time mao gyud na ang main reason especially sa atong mga kabataan since dali ra man ang access sa atong mga matamis nga pagkaon. Unya ang oral hygiene nga dili mag-toothbrush nga simple unta siya nga strategy sa paglikay unta sa pagkadaot sa ngipon nga bisan sa balay ra mabuhat unta. So dapat ato na siyang pakusgan ang pag-promote nga bisan pagsugod sa balay pa lang ang very simple toothbrushing is a very good strategy to address that. So ang tamis yun number 1 yun na ka-partner Jim. Despite ani Doc, of course with the effort of the Department of Health no ang atong panggamahanan pero naga-prevail gihapon yung ani nga mga problema. Adto na kay kalabutan ni sa kultura nato isip Pilipino or murag tamad lang yun. Kung mag-istot mo po tag kultura ka-partner Jim, naalay uban nga mga lugar din kung kabantay ka na mag-tube ito kana kultura based on research Cordillera region. Cordillera region kana siya culture but sa ato gid is ang usa sa main is ang sugar pag-consume gyud sa sugary drinks and ang food. Pero sa Department of Health kita karon nagahatag ta og mga ilabi na ang fluoride varnish nga unya atong hisgutan as part of the National Oral Health Month kana siya ka-partner Jim na siya sa atong mga RHU, sa atong ang mga city health offices. So pwede na siya i-avail sa atong ang mga kabataan, bisan sa ilang mga ginikanan. Na siya sa ato ang rural health unit as long as na-dentista. Kay usasad sa atong problema, gawas sa problema sa ngipon, isang kakulangan sa dentista sa atong mga rural health units. So sa ato ang last nga data natin, 19 pa ka towns sa Bohol o 13 sa Cebu na wala tay public health dentist. Meaning, ang dentista nga na-assign for public health. Naay tayo mga dentista sa mga private, but unsaon man nato ang dili pod in town maka-afford. So, kung naunta to dentista dito sa atong rural health unit, kadto unta siya ang cover sa atong mga community. Makasubo, no? Na realidad, pero what mahimong anak na gyud no? I do hope, no? Siguro naman siguro plantilla i-offer ang Department of Health para at least mapunan no kung sa mga medical doctors di ba mo po'y problema labi na sa mga far-flung areas no and hopefully ma-address po na. So naami usa ka programa gitawag na to Dentists Deployment Program. Sumura siya sa atong gitawag nga Doctors to the Barrio program. Nataana nga programa sa DOH. So natay uban nga mga DOH nga atong gina-deploy sa uban nga mga towns sa Bohol ug sa Cebu. Karon ang pangutana sa natay mga slot pero wala po tay aplikante kaayo. So karon nga tuiga kulang tag 3. So I think manawagan pug ko ganahan mo trabaho sa public health. We have 3 slots for public health dentist to be deployed in one of the municipalities in Bohol and Cebu. Ang ato yung problema ang atong aplikante kay wala gyud tay kaayoy aplikante pud sa pagka-dentista. Pero naunta na nga strategy. We have 12 dentists karon ka-partner nga naa sa lain-lain nga mga lungsod sa Cebu ug sa Bohol. Ug karon nakinahanglan mig another 3 ka dentista. Ug amo pong gina-encourage ang mga lungsod nga unta mag-hire sad mo og dentista sa inyong mga lungsod para ang oral health sa atong mga constituent ba matagaan o bili. All right. So sa ato ang record sa Doc, unsay common age nga na mga problema? I think publicly known naman siguro ng mga bata gyud problema sa kwat. Sa diri ba sa Central Visayas mao gihapon mga bata gihapon ang actually ang oral health program ang nag-encompassing siya sa tanan nato nga age group. So from
bisag infant ra, bisa pa ang mga buntis gina-check man gyapon nato kay sa mga buntis mong god usay mo ubos mo ilang resistensya. Yang uban sa di ba ludan so dili sad sila ganahan nga maglimpyo sila mga ngipon. So sa mga Pilipino mas daghan ang sa mga kabataan pero sa tanang age gyud majority gyud pare-pareho ra gyud ito nga taas ang ato ang problema sa ngipon, especially ang dental caries nga prevalence. Okay. With these programs nga na-identify, with these problems nga na-identify nato ng mga problema sa ngipon, unsa yung efforts sa Department of Health karon para at least to lessen no kini mga atong mga problema sa oral health? Sa ang oral health program mangod sa kada lungsod nga bisan og devolved naman na siya sa atong mga LGU pero ang guidelines mangod sa implementation sa oral health program naagya po sa Department of Health. So naghatag mig technical assistance, monitoring pod sa mga LGU. So makita nato dito ka-partner Jim nga ang mga lungsod pod nga walay public health dentist mas lisod pod i-address since wala gyud sila access. Kay usahay manggod sa kadaghan sa pasyente ang tupad nga lungsod dili na gyud maka-cater sa tupad nga lungsod nga walay dentista. So ang Department of Health nagahatag ta og mga, for example, akong giingon nga fluoride varnish, ang mga pasta, glass ionomer nga pang community settings, kana man gud sila kay makatabang na siya sa pag-us-us unta sa ato ang dental caries. Pero kung naasad na siya kung wala ang dentista maglisod sad og address ana nga problema. So naghatag ta og mga logistic. At the same time, we encourage the local government unit and the dentist nga assigned dito to lobby sa LGU nga i-prioritize pod in taon ng oral health program sa ilang usa-usa ka mga lungsod. Kay lisod man kung walay budget ang oral health, kay kinahangan man nato sad mag-function ng atong dental equipment, mupalit sa mga materyales. Kay importante man sa mga materyales na paliton sa usa ka dentist. So kana usa sa mga problema. Alright. So sa atong mga tigpaminawan dok no, unsay mahitabo kung pasagdahan nga daot imong ipon, wa hinlo-hinlo, diba? Aduna may mga circumstansya ana nga mahitabo kung ang usa ka individual di gyud siya manghinlo sa iyong ipon. On the latest national survey on oral health, cause we based man gud kasagaran sa mga data sa research. So klaro didto nga ang oral health dili lang gyud siya sa baba kay mo connect gyud siya sa tibuok lawas. Dili lang sa health pod kay psychosocial kay ang bata man gud dito sa research nato nakita dito nga ang bata nga maulaw makaigo po sa iyang psychosocial na being. Plus ang bata sa nga nagsakit ang ngipon maka-absent na siya sa pag-eskwela. So makadugang siya sa absenteeism sa pag-eskwela. So nana sa data nato sa survey on oral health kay ang bata nga sakit ang ngipon syempre dili man na siya eskwela. So wala dili na pud niya makuha ning iyang education. At the same time ang pinaka-worst na gyud is moapektuhan na gyud niyang iyang overall health. Dito no kay syempre mag-connect as you have said no. Pero napanang uban kanang syempre pagpangag ka diba na sa school tanan gyud ka partner ka ang pagkaon ug pagkaon pagstorya. So tanan na gyud na siya. Ibuli pa sa mga classmates. Apil sa naako na sa data sa atong research ang gibuli ba siya tungod sa ngipon so daghan gyud kayo taon nag-yes and taon. Pero sa mga far-flung areas dok no kay kabalo magitang limitado ang pagkaon pud nila no kay siyempre mo connect magyapon ta say ginakaon sa ka bata di ba nganong na problema yang ipon you mentioned di ba sweetness pero sa mga far-flung areas di ba kanang kulang sa nutrition, kulang ilang food, sometimes di ba mo apekto gyapon na sa ngipon. Pero ang advantage lang sa mga walay access sa atong mga candy, mga junk foods is kung naanad sila sa prutas o gulay, of course mas siya kung nutritious ang food is mas maayo ang ilang oral hygiene actually. At least no. Now, you mentioned naman nimo nga ang Department of Health nag-effort nga ginabuhat in partnership with the different LGUs no kay sa pagkakaroon under sa Department of Health daghan-daghan pod no pero ang mga LGU ba napod sila yung mga dentist po dok sa inyong monitoring? Yes, aside sa dentist deployment na to ang majority sa atong mga dentista sa mga LGU is from the province, so province paid ug nasa mga malungsod nga makapasweldo sa ilang kaugalingon so naapod siya municipality paid. So nagmix na siya na atay province paid, then LGU paid, municipality paid, or city health paid, and then natay dentist deployment project. Pero napansin ako, Doc, no? Nagkamantay mga dentist school dire, pero
how come nga nagkulang gihapon? Is it so ba nabatay problema sa Ang usa- opportunity ang or usa pod, ana- nanglan nila gusto nila magawas na Ang abroad? usa gyud ana is ang sweldo po sa kadentista. Kay kung private practice mo gud ka, business man gyud ang private. So dako gyud kaayo ang kwarta. Wherein sa public health dentistry na atay gitawag nga entry level unta nga dentist 2, sadly na gyapon tay mga dentist 1. Then dentist 3, 4 and 5. But ang atong entry level dapat unta dentist 2. Pero kung ikaw usa ka private nga practitioner ka partner gym, dako ra gyud kaayo ang sweldo sa private Correct. practice. Kay syempre ang kliyente nimo ano naman diretso na sa imo ha. Pero whereas sa mga mo base gyud sa mga health center or RHU, medyo syempre kabalo magid no nga limitado pud ang resources sa government. But I do hope nga ma-address na no kay syempre na diya gud nakasalalay ang health oral health no sa ato ang mga kaigsunan. Anyway, Ang usa lang ka maayo karon sa universal healthcare since ang facility-based na services dapat na sa facility na-appeal na ana ang oral health. So, sa atong namatay gitawag diri regulation sa Department of Health, ang mga rural health unit nagakomply na sila sa regulation nga ma-license siya as primary care facility. Unya appeal na ang dentist mo nang ang uban ng mga kung makita nato ka-partner gym ang uban nga mga public health nga dental clinic, nindot-nindot na gyud sila kumpara sa dugay na nga mga katuigan. Tungod kay nagasugod naman ang ato ang licensing sa private primary care facility sa licensing sa DOH. So nagakomply sila, so namalit nagbagong dental chair, na mga autoclave, but dili pa gyud tanan. Mo nang gina-encourage unta nako ang tanang local government units nga unta atong i-upgrade sad ang atong mga dental facility sa inyong mga area. Bitaw Dok no, tama juga kay as I observed no, nagtuyok ko sa Cebu province, medyo mga problema no, kung na may medical mission, lingkuranan lang yun. Kanang mga kanang ano lang yun, makeshift lang ang mga lingkuranan uban no, pero at least mahatagag serbisyo. Pero mas nindot gyud kung naay kumpleto no nga Facility. Gamit. Siyempre, di ba basta-basta maibta no, pero pinaka-worst nga cases sa ngipon Dok, ado na matay na record diri sa Central Visayas. Ang sa public health manggod nga area is limited ang ato ang services since ang atong mga equipment is pang kasagaran is gitawag na to preventive, pag-prevent. So kung mga lisod na nga mga kaso, ato na silang gina-refer sa ato ang mga hospital nga na-dental, especially ang atong Apex Hospital nga Vicente Soto, kay mas sila man ang eksperto ug ang atong mga dentist po dito ang mga experts on cases like that. So kung may tabuan na sa public nga dental clinic, i-refer gyud na siya. Kay limited man ang iyang facility, at the same time ang iyang expertise. Well, you mentioned about prevention no, para di madaot ang ngipon. Pero taning daot na gyud, do you have programs about pagtaod og mga pustiso, sa pa nga para at least medyo aesthetic pud ba? Di ba lahi awkward ba kay pangagjugan o wa kay ngipon. Kaya ang preventive manggod dito ra ang cleaning kana fluoride varnish. Correct. Pero kung secondary na or tertiary dito na ma-appeal ang pag-ibot sa ngipon kung dili na gyud siya ma-save. Pero ang sa ato lang sa public health is walay labot ang atong pustiso. Pagkakaron ka-partner James, walay labot ang pustiso nato na programa, tungod kay ang programa manggod naningkamot unta nga as much as possible i-save na to ang ngipon. Natay gitawag nga vision sa ato ang Department of Health nga 70-20 ka-partner Jim nga sa 70 years old na daw ta dapat na apatay 20 ka ngipon. Kana nga mission or kana nga vision nga program sa Department of Health gina-pattern na nila sa Japan nga 80-20. Syempre sa Japan stricto man gyud dito, naamon gyud sila regulation on sweet food. So successful gyud ang ilang programa. So at 80 years old, napay 20 ka ngipon ang ilahang mga tao. Pero sa Pilipinas, padung pa man na, vision pa man na, so padung pa na nato na i-check. Kana ako makaabot po ta og 70, simple po po. At least no, anyway, siyempre mga tigtigulangan normal ba Dok? Pag tigulang matigulan na kami, matanggal gyud ang mga ngipon. Ang katong ikaduha man gud nga kung gisulti gawas sa dental caries katong periodontal disease nga problema sa ngipon, kasagaran ana is ang mga tigulang na since ang atong mga bone, di ba mo nanay mag-osteoporosis or unsa mo na kasagaran naa diya nga case mo na mga ibot na gyud ilang ngipon. But kung giimo nang
gigam ang imong ngipon from the start, nagitay gihapon nga maabtan nga bisag 80 or 90. Especially kung among gina-check, ma-amaze gyud mi nga nagya pa complete set of 32 ha ang complete set. Kanang 20 ginhangyo na gyud ng 70-20. 32 ang complete set, but nagya po'y cases but dili kayo daghan sila. But nagyapon nga 32 complete set nga tigulang. Pero sa pero sa Pilipinas man gud ang atong life expectancy is kutubra man 70 or 70 plus. Mo nang giubos nila ang indicator nga vision 70-20. Since dili naman ta kaayo kaabot og 80 ang edad. Most common reason, Doc, ngano ang usa ka pamilya or usa ka individual, kasi mga bata, kaya siyempre nagdepende maging sa inahana o nganong lisod kay sa ilaha mo adtong dentist, lisod kay sa ilaha mo kuan ngano man na siya gyud. Nasa appeal sa ato ang risk sa National Survey on Oral Health sa data is ang fear sa dentist na among gyud na kahadlok sa dentista kay sa una man gud ang ilang paint nga picture nga kung dentist magibot ra gyud mangibot. So dapat po na usbon nga kung ikaw ginikanan dalon unta sad nimo ang bata bisan gamay pa lang dalon nimo sa imong pag-visit sa dentist para makita niya didto na ang dentist dili kahadlukan. Fear sa dentist usa na siya, ang ikaduha is ang habit. So kung sa inyong balay sad bisan ang ginikanan wala na ginahimo. So syempre ang bata dili nagasugod so kung daghang tamis, daghang imnon nga mga junk foods o mga soft drinks, madaot gyapon ang ngipon. So nagsugod gyud pod sa pamilya. Dito no. Siyempre ang inahan man po, or parents man gyud ang susi pod gyapon, ang bata wa man mahimo. Dalon gyud niya sa dentist no, nay. How often dapat mo bisita sa dentist? Gina-recommend nato as dentist ang kaduha sa usa ka tuig every 6 months. Okay. Pero kung ikaw dili naman ko tagitawag nga high risk nga mga pasyente na poy kanang medium or dili lang siya kanang risk nga magdaot ang ngipon. So pwede lang kada tuig but among gina-recommend is every 6 months mo ato sa dentista. Kay ngano mo tong akong giingon ang duha na to nga gina advocate nga every 6 months magpa-cleaning ka sa ngipon. Kabantay ka nagitawag og cleaning sa ngipon kanang magtingog ka partner Jim. Mo na siya ang gitawag na to sa English is oral prophylaxis. So ang uban nga mga rural health units naa na siya nga mga procedure. So please visit your rural health units. Kanang mag-DIY, Doc. Advisable ba na? Ang DIY is ikaw na lang mo kuan lugit sa imong ngipon. Magbantay po ng DIY kay sa ato ang illegal practice of dentistry, pwede gyud na sila madakop. Pwede na sila madakop since ang illegal practice of dentistry naman gud na siya dental law. So ang masakpan sa atong gina-encourage namo kay di man pwede nato magdakop pa kung walay complaint. So they can actually report it to the Philippine Dental Association and then mo coordinate na with the NBI, with the police. Mo nang bawal na to kay gieskwilahan ko na sa pagka-dentista niya. Magpa-DIY lang ka kung saon magguba ang imong ngipon gyud kay dili man na sila kabalo unsa structure sa ngipon. Correct. Pero kusog kaayo na siya karon nga bitaw no, especially mga accessory kanang mga braces, kanang mga especially ang braces karon ang DIY daghan kaayo sa online. Ano Doc, nganang nagkatag mo na ron. I mean, syempre one thing, syempre gusto aesthetic no kay but kanong ganahan sila nga na-brace, no? Okay, mag-ipon, butang nga mag-brace, pero nga nandok, pero bawal gyud na siya itong atong ipaklaro nga bawal gyud na siya. Siguro of course gusto magnegosyo ang kay kasagan dili man ni mga dentista. Dili kasi nagabuhat ana. Mga illegal. Di ba kanang nagabuhat ang brace? Sila lang. Di ba na tayo dental technician? Di dapat ang dili. Ang braces ang dentista lang yun ang pwede mo butang sa baba sa But the one who creates the brace. Dili ang braces man good is ang dili na siya pareho sa pustiso nga na dental technician nga mahimo. Ang pustiso ang sukdan sa dentista, unya ihatag nimo dito sa laboratory, himuon na dito, then ibalik sa dentista, ang dentista magtaod. Kaya kung na mga adjustment, kabalo man ang dentista. Pero ang braces is ang dentista yun ang magtaod. Kaya lahi man ning braces ka-partner Jim, kaya ang braces dapat man na kaya ang purpose of brace, di ba? Alignment sa ngipon. So imagine ang nagbutang sa inyong alignment sa ngipon, dili dentista. So saon na lang yung ngipon. We have cases, I think, kung pwede palang ipasalida na to, di ba litok na yun ang mga ngipon, the worst, nangatanggal ang ngipon. Kaya magbutang ko kag wire, imagine, dili dentista nagbutang. Regular adjustment, di ba? Na regular adjustment. Kana na lang daan.
So magbantay-bantay kay ang atong illegal practice of dentistry, pwede gyud mo mapriso ana. Pero na tayo kampanya na against that kuan. Yes, the Philippine Dental Association, which I think I will give credit to, kay ang Philippine Dental Association siya sa tanang dentista sa Pilipinas, ma-private man or ma-public. Ako mismo is a member of the Philippine Dental Association. Pag National Oral Health Month manggod, sila ang nag-spearhead ani from the start na on its 22nd year this year. Sila po ang usa sa atong mga collaborators na collaborate nila sa tanang ng mga activity. So ang illegal practice of dentistry naman ang gitawag mga chapter ka-partner Jim. So naisibo chapter, Mandawi chapter. So natay mga presidente po ana sa tanan nga chapter. Unya pwede na mo report dito kung naamoy kanag yung klaro ninyo ang information, pwede ninyo i-reach out ang Philippine Dental Association. Sila nimo facilitate ana na namatay entrapment. Bantay-bantay na gyud ta. I think dahil naminaw dinhi nga nag-illegal na undangan na lang gyud na ninyo muna akong kasulti. Gusto black market shortcut ba? Shortcut no kay siyempre labi na kung malure sa gamayng presyo, ano naman yan, delikado di ay no. Unya pride po nato karon dayang ang presidente nato sa tibuok Pilipinas mga dentista is a Cebuano for the first time sa history. Nidaog ang Bisaya. So i-plug na lang po nako on last 2 days of the month, diri na to held ang Philippine Dental Association Visayas Convention. So ang mga dentist na to, ang mga private o public, nag-attend sa dana nila. Diya po ginahisgutan no ang mga issues and concerns about mostly dental ang masultian sa na-appeal nila pero nana sa mga lecture para sa mga dentista. Okay. Anyway, salamat kay Doc no. Daghan kay information ang imuhang gibungat karon. But let's talk about the oral dental month no for February. Sabay ba ni siya sa Valentine's Day, Doc? Bali ang Valentine's Day 14 ra sila 14 ang oral health month tibuok buwan sa February. Now, let's talk about different activities. Unsa may mga activities nga naka-line up for oral health month? Ako lang isulti ni mo. Okay, kasi pinaka-completong mag-start lang ko nagsugod ni siya og gitawag ra ni Oral Health Week sa time ni President Quirino. Sa time ni President Macapagal Arroyo, iyang gi-declare nga National Dental Health Month. So ang atong Oral Health Month atong Oral Health Program kay dental program na sa una. Kung dental man good is murag ngipon lang siya. So atong gi-adapt nga oral para tanan gyud sa structure. So ang Department of Health ang atong gitawag sa iya is National Oral Health Month. But ang Philippine Dental Association on its 22nd year. So 22 na ni katuig ang celebration. Nagamit gyapon sila sa National Dental Health Month but nevertheless pareho rami og tumong ang pagserbisyo and we collaborate also. So nagsugod pa lang ni siya ang February 1 na nagitawag natong National Toothbrushing Day. So ato man gina-highlight nga ang toothbrushing man good is ang pinaka-simple ra nga affordable nga strategy nga maka-prevent sa pagkadaot sa ngipon. So tagpila ra gud ang toothbrush, dili mo kapalit mo cellphone, di ba? Ka-partner James, so palit pa mo toothbrush or magpuli po dapat toothbrush kasi wala pa mo nagpulig toothbrush. So every 3 to 4 months magpulit ang toothbrush. Kaya pila ra gud ang toothbrush. So ang National Oral Health Month diha nagsugod. So on its 22nd year, ang Department of Health this year ang tema atong gi-highlight ang kung giingon nimo Tagalog man siya ka-partner, so diingon siya tara na, may cleaning at fluoride ka pa. Saan ka pa? So, nanguta na siya. Gi-highlight niya ang fluoride. Kanang fluoride nga the same nga gibutang sa itong toothpaste. O ang fluoride varnish nga pwede na ito ibutang sa mga bata nga makuha na nato dito sa itong mga RHU. Nara na dito. O ang cleaning, katong giingon mo nga paglimpyo sa ngipon, nga mong bisita sila sa dentista every 6 months. So, unsa man ang fluoride? Ang fluoride manggod makapalig-on na siya sa ngipon. So, ang usam na siya ka-element, di ba? So, na siya sa toothpaste, napo na siya sa fluoride varnish na to. So, muna atong gi-advocate nga magamit ang toothpaste nga naay fluoride. So, ayaw gyud makatuan ng walay fluoride nga makadaot o nga makalig-on sa ngipon. Dapat na ay fluoride ang atong toothpaste. Daghan tang mga toothpaste nga bisan affordable, dili ang mga main brand. Bisan mingon ka sa main brand ron. Bisan ang mga affordable, libreng plugging. Naa na siya fluoride. So, ang gina-advocate nato nga mopalit ang atong mga ginikanan para sa atong mga bata. Okay, usa pa activities aside sa ang karong 27 dahil with the health promo, natay culmination nga activity sa Don
Vicente Rama Memorial Elementary School. Dito atong culmination. So, it's a collaborative program with the Cebu City Health Department, the Philippine Dental Association, ang Mandawi o Cebu chapters. We have the Dental School, University of the Visayas, Department of Dentistry. Okay? Ang atong mga estudyante, mga dental students, atong gipa-appeal para makita po nila ang kung unsa ta nag-celebrate para dentist na sila, mahuna-hunaan nila nga dili ra gyud private ang ilang dungan na agit public health dentistry. So before sa 27 mo adto ta sa eskwelahan kay mamutang tag fluoride varnish. Okay. Ka-partner Jim sa mga estudyante. Atong klaruhon nga ang Department of Education naapod sila gitawag nga School Dental Health Program nga align pud siya sa Department of Health kay mamutang sa sila fluoride varnish sa atong mga kabataan. So mag-collaborate mi sa 19 mamutang mi sa ilang mga estudyante sa Don Vicente Rama Memorial Elementary School. Unya, ang Philippine Dental Association, ako lang pong i-plug, kay mukuyog mo ko nila this week. So good today, naa sila sa Banawa Elementary School ug sa Regino Mercado Elementary School, then ugma sa Punta Princesa Elementary School ug Barrio Luz, and then sa Friday, sa Tisa Dos ug ako mukuyog ko nila sa Zapatera pod Elementary School mo mag-advocate po sa National Oral and Dental Health Month. At least no para ma-aware gyud ang atong mga kaisunod. Kita pa no ang publiko regarding sa oral health doc no. Nya unsa pagay atong i-plug pa sa ato ang this celebration also we highlight nagdala ko diri kuan gyud pero di makalimutan ka Tagalog ra ba gyud ni ka-partner Jim unya napo ni Bisaya nga hulip among gihatag. So ang sipilyo ang SIPILYO na siya meaning. So mo na ang gabay sa sakto nga pag-toothbrush kaya ang as I've said ang toothbrush mo ang pinaka simple na strategy sa paglikay. So ang S sa sipilyo is dapat sapat na fluoride sa toothpaste. So sakto daw nga fluoride. So natay gitawag nga 1,000 to 1,000 parts per million. So ang toothpaste nga label ana kung ato ka sa mga tindahan ka-partner Jim naa siya dito nakabutang 1,000 to 1,500. Ngano man tungod kay uban nga toothpaste nga wala kabot og 1.5. So kung adult na ka need maka 1.5 ppm, okay lang ang mga bata kay 1,000 to 1.4 okay naman na. But natin mga 1,500 ppm gihapon nga mga toothpaste sa atong mga tindahan nga affordable. So tan-awalan ninyo ang label kay dapat man na ing-ana ang ato ang fluoride content. Number 2 ang I dapat unsa ang sakto nga ibutang daw nga toothpaste sa atong mga toothbrush. So kung gamay pa inyong bata, infant pa, pahid ra gyud na. Kung ang bata duha to 6 na katuig, pwede na siya gamais, P-size. Pero kung pera na nato 6 pataas, pwede na katunga sa ato ang toothbrush gyud nga head or tibuok nga head. Pwede na siya. Okay. Ang letter P dapat paikot-ikot. So wala ta nagdala diri sample. So dapat di ba ang ato kasagaran ana but dapat patuyok-tuyok na atong i-advocate nga circular in motion ang pag-toothbrush. Na ang I which is I think daghan mo react ani I think mo react po ka gina-practice na ko na daw. oh nga dili nimo imugmog iluwa lang. Ano man tungod kay di ba ang toothpaste na ay fluoride para mosurop ang fluoride kay kung atong idiritsog mugmog ma-flash out man siya. So I know nga daghan mo react ang uban na anad mo sila so atong usbon na siya. So para mosurop ang atong toothpaste pag humag toothbrush luwa lang sa. Later na tama. Luwa lang. So walay tubig nga wala luwa lang para mosurop. Ang practice mo sa una, di ba? Hindi isang ngipon, tubig tapos luwa. So ayaw mugmog muna. Luwa lang siya. Letter L sa sipilyo is laging araw-araw, gabi-gabi. So more day and night wala ta nag-ingon 3 times a day, 4 times a day, wala ta mo ingon kay especially ang before matulog, dapat mag-toothbrush basin mo mata ka, nikaon ka. correct. So wala ra gihapon pag gabi ikot-kuton ra gihapon, especially ang mga bata. So kung mumata ang bata sa gabi gikan ng toothbrush ang nagbalik kung nikaon siya usab. So letter Y, so yes sa kain, brush, tulog. So mugyan atong recycle, kaon, dapat mag-toothbrush, matog. Tapos kung mumata mo kaon, dapat balik og brush. Dapat. Dili ka nang huban kay pagbangon, toothbrush man dayon kay siyempre Basta ang importante ang feeling nito murag baba. Okay ra. Okay ra na siya ka partner Jim pero ang importante gyud ang basta before ka natulog nag-toothbrush ka. Kung mumata man mo kaon dapat balik yung toothbrush before matulog. And then ang pinakalas ang O sa sipilyo is orasa na to. So the least suspilare duha ka minutos sa inyong pag-toothbrush.
So muna Sa siya. mga nagdali-dali ani nga. So muna itong gitawag nga CIPILYO, pwede mi mag-send sa inyo og Sure. para to sure. ma-share sa atong Oo. mga Sige, Dok. sa mga kuan. Kaysa yun ra siya tun-an sa atong mga bata. Kaysa mag-lecture kag taas nga maglisod ka og kuan sa ilang attention span, so naghimo na acronym sila nga sipilyo. Nami Bisaya version, but dili magtugma siya nga sipilyo kaysa Tagalog man isunod ang atong sipilyo. Mouthwash. Unsay masulti nimo sa mga mouthwash? Ang mouthwash man god is mura ra siya og adjunct, mura siya og dugang lang nga tool sa Okay ba mouthwash lang, di na lang ma-toothbrush? Dili gyud. Okay, klaro na. Okay, ang uban magsalig na lang sa mouthwash kay Oo. kuan lagi kanang parihara ni. Dili gyud ang mechanical pod based on research and all, ang pag-mechanical pod nga paglimpyo sa ato ang ngipon, importante pod siya kay mouthwash mag-gargle raman ka dili man nimo siya ilimpyo sad. Pero mag-unsa ning tanan ka-partner Jim kung ang tao habit ang iyahang problema, so wala ra gihapon bisag na kay toothbrush, na kay toothpaste, kung dili gyud ka tig toothbrush, Ito, wala ra gyud gihapon. Makadaot ba kung over na kay kada kaon toothbrush na lang, kada kaon Ay dili sad tungod kay ang ato amang gong toothpaste sad naman po na siya abrasive nga component. So ang atong enamel mo kapidem mo na siya magasgas. Ito, no? So dili mo nang wala binag-ingon kapila, di ba? Basta importante is night and day. Ingon ra gyud sila. Basta ang before matulog nag-toothbrush ka. Okay. At least klaro no, klaro kay Doc no. I do hope no atong mga listeners karon naakot do taga pagtulunan no together with Doc Edsel kay murag dako kay nagtabang sa to. Labi sa mga parents no nga di gina to pasagdahan atong mga anak nga di matulog kung wali maka-toothbrush no. Nya himuon gyud siyang batasan para at least ang imong anak siya na mahimong aware ba no, sa iyang pagtulog dapat mag-toothbrush siya. So nindot kay na siya nga pagtulunan kung ma-apply na sa atong mga kanakan. Anyway, Doc, salamat kay sa imong time, no? Og bago ta magtapos, imuhang parting message ato ang Maukadto ang tulumanong balik-balik yun ako serbisyong every ka-partner ng national bayan. dili Ubani kami dapat, ninyo sa sunod na higayon. sa Pebrero, Matag dapat Lunes hangtod mag-alaga Biyernes sa atong sa susamang oral oras, health. Let us alauna make every day hangtod dapat alas 2 sa hapon. Dinhi lamang Also, my sa one appeal to the DYAR parents, 765 please be the role SMNA model Radio sa ating Cebu. mga bata. Sunod mo na sila. So if you don't brush your teeth or magkuhan sa imuha, dili sad na sila mosunod. And then bring your children to the dentist sad. Bisan sa inyo pa nga pagbisita, dili pa ang bata, para makita siya nga dili siya hadlok nga experience. And lastly, this time or this year, ang oral health program is better na sa previous nga mga years. So please visit your local government unit kay naa gyud tay mga serbisyo nga naa didto. Of course, katong mga walay dentist, mo pa na ato ang problem for now kay wala mo gyud tay access for the public health. Alright, salamat Doc. Ihabol lang ako, Doc. Yes, yes. Kaning sa una katong kung walay toothpaste, asin na lang daw. Is it okay? Katong mga Because that time wala pa man say research about ang benefits sa fluoride. But that time it worked, but pagkakaroon nga natin access, wala man siya fluoride content. So okay. but kung wala gyud kay, for example, nikalit lang wala kay gibot, then you can actually use that one. But ang fluoride content, which is makapalig-on sa ngipon, wala siya sa atong asin. At least klaro na, no? Kay, siyempre, ang uban, labi na sa mga far-flung areas, no? Kay, pero barato na mga toothpaste good ron, di ba? Mo na akong ginaklaro nga na yung mga brand nato nga mga affordable, nakaabot na siya og 1 to 1,500. Tan-awa lang ninyo ang label sa ato. Alright, salamat kay Doc Edsel Rosius Villas, no, ang focal person sa National Oral Health Month diri sa Department of Health Region 7. Salamat kay mga partners. Another productive episode ang atong nakauban karon, atong hisgutan diri sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Salamat kayo. Og syempre in behalf sa DYAR SMNA Radio, og of course in behalf po sa Department of Health Region 7 family. Salamat kaayo mga ka-partners no, og magdungganit ang atong kauban nga Department of Health, ang atong ka-partner makauban nato sila every month mga ka-partners, adunay episode ta kauban sa ilaha kada bulan. Anyway, salamat kayo og dili nagtapos atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Ang Diyos manalangin kanatong tanan. Maukadto ang tulumanong serbisyong ka-partner ng bayan. Ubani kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, alauna hangtod alas 2 sa hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMNA Radio Cebu.